Dili angay himuong artwork sa usa ka museo ang sagrado nga mga gamit pang ebanghelyo sa simbahan. Mao kini ang undanon nga pamahayag ni Cebu Archbishop Jose Palma kalabot sa pagkakaplag sa upat ka pulpit panels nga orihinal nga gipanag-iya sa simbahan sa Bolhoon. Kahinumduman nga nakugang na lang ang mga mulupyo sa lungsod sa Bolhoon nga ang dugay nang nawala nga pulpit panels sa ilang simbahan sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima gidonate ngadto sa National Museum of the Philippines sa kauluhan sa mga private collectors nga silang Edwin ug Eileen Bautista. Nunot niini tuyo sa mayor sa Bolhoon nga si Mayor Joji Derama nga mauli sa ilaha ang pulpit panels ug uban pang mga artifacts nga nawala sa Bolhoon kaniadto pang 1980s. Gani matud pa niya nga tungod sa pagpangawat kaniadto, anaa na lang sa 20 ngadto sa 30% sa religious artifacts ang nabilin sa simbahan. Ako nahinaot ni uli ito. Kahit na hindi na lang kami sumikat, basta ibalik lang talaga sa amin. Katong mga nabilin dito kay 20 to 35% na lang nabilin ang uban looted na yun. So nakawat yun, wala na sa Buluon ba? So sayang, sana mabalik. Nagbantayan na yun sa mga taga-Buluon o magkuhan nag-CCTV siguro sa simbahan na ba? Para makita yun ang mga butang mawala dito. Mabantayan na yun ba? Sa gipagawas nga pamahayag ni Arsobispo Palma mahitungod niini, iyang ginganlan nga si Father Faustino Cortez ang parish priest sa Patrocinio de Maria Santissima panahon nga nawala ang maong panel. Gihimugatan ni Palma nga kini gipanag-iya sa Archdiocese of Cebu ug angay lamang ibalik sa iyang tinuoray nga Pinoy-anan didto sa Bolhoon. Susama usab ang mensahe ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ngadto sa National Museum of the Philippines nga iuli sa saktong tag-iya ang mga panel sa simbahan. Pasalig sab niya nga butangan og hugot nga seguridad ang simbahan kung mahinayon man nga mauli kini sa Bolhoon. We hope that we will be able to see eye to eye here, that there will be agreement between the National Museum and the Cebu Provincial Government, including the municipal government of Bolhoon. Then we request the National Museum to return these treasures so that they may be rightfully put back where they belong. Human sa pagbuto sa issue, miluwat sab og statement ang habig sa National Museum of the Philippines nga abli silang makighinabi lakip na pud sa paghatag og technical assistance aron sa pag-facilitate sa pakigbahin sa mga panels nga anaa sa ilang kustudiya karon. Gitakda nga karong semanaha mopadangat silang suwat ang LGU sa Bolhoon ngadto sa NMP sa tinguhang makuha balik ang kontrobersyal nga pulpit panels. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.